Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Matapas morning. Ikapoy ko kaya itong kuan ba? Naging simana may gala kay naay manawag sa ako gani ba? Mura bag nagdadala ko sa inyong record. Ha? Ay kada adlaw ko tan-og pasyente 20 ka mo. Pa-memorize ka na ako na. Dok! Si kuan ni Dok, katong giubo, patay kang bata ka. Pila mo kabuok giubo ato si banaha. Dili ko kadumduman na may gal. Dili gyud. Di sa pagkinsa ng Brighta na imong doktor dili na sa kadumduman na. Kunya, di na ba gyud kamo lang ang konsulta sa ako ba? Tibok kalibutan ba? Nya saan ako pag memorize ana. May untag kanang utok kanang supernova computer. Ha? Nga kadumdum ko sa oo katong gikuan katong giubo do. Oh. Patay. Ha? Lagi mo og text. Lagi mo og panawag nga maingon lang mo nga si Dudo ni Dok. Ang akong ubo ba? Wa pa maayo. Pastila ni mo dong. Unsaon ako pagkadumdum sa imong mga sintomas? Unsay sa pila ka libo ng rason nga nung ubo ka? Unya, kani among gihatag Dok. Lain man gihapon ako paminaw Dok. Ay. Di na ba yun isulti yung tambal gigihatag kaya nakalimot po siya. Kalimot gani ka sa imong tambal. Nga ikaw, mura na imong i-memorize ako. Pila kalibo. Patay kang bata ka. Ayaw inganain inyong doktor may gala kay may gani ko kay mutubag ko. Kung naay panahon. Ha? Kung naay panahon. Pero kung wala ko'y panahon, dili ko katubag sa inyo. Ayaw lalagay na akong personal number. Ang akong sekretary mo tawaga. Ha? Ang akong sekretary mo tawaga. Kay siya man ang kabalog sa schedule. Asa ko paingon. Asa ko schedule karon. Siya na kay balo. May gani siya kay makibalo siya. Wala. Sa kadaghan na himuon may gala. Ha? Masayo pa sa buntag ba? Usahay gani alas 5 ba? Sige na kung panawag panubag sa akong diagnose yourself kanang mobile app nga akong gihimo para lang gid mo makakonsulta anytime. Ha? Matubag man ako na siya. Ha? Ang problema lang kay ang Google Play, ang international Google Play, usahay dili nila makarry tamo sa ka heavy sa ilang traffic. Google Play God pila ka milyon ang iyang gina-cater, padagan sa tibok kalibutan. So, kung usahay dili mo matubag sa kung nagtubag na ko ana, pero wala lang yun na carry sa Google Play. Kung ingan may tabuhin on, ang mo refund sa inyo, ang Google Play, dili ako kay pila na ko kabulan wala ang dawat og kung sa gipadala hinsay akong income sa Google diagnosis self na igara. Pila ka bulan siguro ni abot ng isa ka tuig siguro wa pa gyud nagbayad ang Google Play sa ako. Inga na ang sitwasyon sa net may gala kung siyempre wala man gyud experience nga na may mobile app sa Google Play. Ang ako antos ra man ko bayad basta lang ma-record lang gyud o matubag tama. So kung dili niyo madawat ang tubag, nagpasabot na siya nga ang Google Play ang kuno na kay pag-abot sa ako tubag ko na siya ba. Maski pag natulog ko, maski pag tuwa CR unsa ba, nagka-on ba ko tubag ko na siya kay kabulong gyud ko nga nanawag mo sa diagnose yourself nga importante kayo. Di man mo takar ito pangutana. Kinaway bayad po. Wala. So di ginako na usik-usik ko na inyong message nga madto sa diagnose yourself. Kung dili mo kadawat sa message ang Google Play niyo pasangilan ayo ko. Kay gitubag na nang ko na. Og ayaw mo og email sa ako gyud.
Kaya siguro mo tanaw ko sa email ako, may galing sa isa ka semana ka isa. Adi ko tigtanaw na. Kaya daghang kayong mga balasubas diya may galang mga kung ba ka na mga manluloko, daghan jud kayo eh. Kung di na mo makabantay ana, giloko na mo ba? Daghang kay scam. Abot ko diya sa kana yung mga advices nga makita na ako sa Facebook, sa YouTube nga ayaw mo kaon na matambalan ang inyong sakit. Matambalan inyong sakit kung kani inyong gamiton na maligya na ng tambal ba. Sus in taon kaluoy ninyo kung mutuo mo na. Napay kuno ito. Napay advice dito nga mo na imong himuon. Di na gyud mo balik na imong arthritis. Wa ka nga. Bago na. 45 years na kong doktor, ako kadugogan ng dili na gyud mo balik ang arthritis. Sus in town. Matuntog yun ang ordinaryong tao lang yun ba? Pangwarta lang yun ilang ginahimo, may galap. Kung matuo mo, disgrasya yun ba yun? Napag yung mga, sus, grabe ang mga scam sa kuan may galap. Sa net. Kung dali na ba yun mo matuo ba? Kanang mga tabletas nga pang-healthy. Manginom po mo ba? Sus, nakay pasyente may galin ni aging semana nga. Nabasahan niya sa kuan, nabasahan niya sa Facebook. Kunya, pagkabasa niya, naminaw po sa radyo, o gihapon to siyang advertisement. Tuo man siya. Basta lagi ang isa ka order lagi daw, mabot og 5,000, 6,000. Okay. Pension lang ba ang kwarta may galo? Tigulang naman. Pension lang. Ihurot na niya rito ba? Kaya gusto mong gyud siya nga malaskig. Sus in town, wag gyud mo kasabot ba? Ang medisina, ang herbal, supplement, wala pag yun ay tinuod na may gala. Kaya kung tinuod pa, magkagamay ang pasyente may gala. Sa tinuod magkagamay. In town. Karon hinoon nga, nag-COVID na, sus, tambakan kung pasyente ba? Kung naunsa naman Daghan na kayo mga komplikasyon sa inyong giinom. Daghan kayo mga komplikasyon nga di na mo kasabot. Nga, pag-abot ninyo sa doktor, wa pa man mo lala ang inyong sakit. Mo pa'y pagsugod ba? Paghatag tambal sa doktor mo, timing po ba nga musamot ang imong sakit? Ang imong pasanginlan, dili katong imong giinom-inom. Katong doktor nga gihatag-hatag tambal, ay gitagatag man guni sa doktor. Mo na gipirmi ako madungog sa inyo ba, sa mga pasyente. Musay bitaw, makakuan din ko ba, musipat din ko kay kaana ba, kay yungon man ko nga, balik dito sa imong herbal, sa imong supplement, sa imong ipang-inom, basig maayo pa ka. Ingana ko ka, prangka mag-istorya mga manong mga manan. Pag moingon gani ko gingana, wala yun ay atik yun. Wala yun ay atik. Kaya kung mo, istorya ko sa inyo mga atik, estila, hagbay ra ko na tigbasan ba? Pero sulti may yung tinood. Para itong mga kay pasyente nga tigulang na mahigala. Naibukol diri sa iyang dalunggan. Kunya, gibayopsi na. So, ingnan na siya nga cancer. Wala gyapon siya kasabot nga cancerous. Wala siya kasabot. Kapatay. Ako pa may pa-explain ano nga lain man ang doktor nga biopsy ani. So, isa-isa na ko explain. Kaninong squamous carcinoma ninong, isa ka klase nga cancer nga kusog kay na siya mukatag. Moabot ito sa imong dili pa lang na makita nimo sa papangig pero pag abot ana mga isa ka bulan, 2 ka bulan, niabot na dito sa tunlan nimo. So ang imong mabatian, nalisod kay og tulon. Maglisod. Hantod din ninyo kakatulon og kanon may gala, sabaw na lang. Yang problema may gala kay kaning mga cancer diri sa bakba, sa naong. Sus!
inoperable. So may pasabotan ng inoperable. Kung operahan siya, bungkag na iyang na walay replacement. Siguro, kung dito ka sa Amerika, operahan, grabe to sila. Kay lahi man to dito, mga higala. Operahan ka, lain-lain ang team. Opera 2 ka oras ng isa ka grupo, na doktor. After 2 hours, na nakoy lain mapuli. Kay, kada sila, para dili sila mahurot ilang energy sa mga doktor ba. So, magpuli-puli sila. Puro na sila mga surgeon. Para sa ako, God. So, puli-puli sila. Pero, in town, mga higala, ang isa ka pasyente ba, dili mo baba og $2 million ang gusto. Dollars dili Philippines dili peso dollars. Buhi lagi ka. Makita bitaw na ninyo usahay ma-feature mo na sa mga Facebook. Kita nyo kagwapo gyapon sa pasyente ba. Pero sa tinuod na ba, milyon-milyon nagigasto na may higala. Bayan sila kay naman sila insurance sa HMO. Kita nila in town, wala. Kaya kadaghanan kami mga doktor dito sa Pilipinas, may gala. Nag-operate single o alone. Kami lang yun. Walay mo puli sa amo ba? Walay mo puli sa amo. For example, niabot namin 5 ka oras o opera. Unom. Luya pa. Pati itlog mo ba? Ni kuyos na. Kaya luya na kayo ba? Walay mo puli ni mo. Humanon yun siya na ni mo. Kapila na ko atong batanon pag may gala nga mag-opera ko plus 8 sa buntag. Alas 11 gabi iwap ko na humang. Basta lagi kurog-kurog na yung tuhod. Mag-order na lang kong juice. Mainom kong juice, candy, padayon na operasyon. Hantod masarado na ako. So, nga ni siya ang sitwasyon sa Pilipinas. Pag maingon ng doktor nga inoperable, dili na siya pwede operahan, ayaw mo pa magos. Maingon na mo nga, magpa-CT scan daw ta, Dok. Musugot ko ba? Kay sa akong examination palang daan, physical examination wala akong nag-ingong laboratory. Physical examination, makadetermine na dayon ko nga kani imong sakit noy, kung operahan ta ka, buhi kag mga 6 ka bulan. Napulo ka oras akong trabaho ani. Unya dili balalim ang bayad sa ospital. Mabot gyud tag mga milyon ba? Dito gani sa Amerika nga milyon dollars. Samot na res Pilipinas. Mao na say problema. Ikaduha, team by team ang magtrabaho. Magtrabaho sa panit, magtrabaho sa unod, magtrabaho sa bukog, magtrabaho sa ngipon. Ana na siya. Pag humana ko tanggal sa tumor, abot na dito sa agyanan sa pagkaon ng higala. Abot ng operasyon na. Usay wakwak ni tanan ang naong. Labaw na gyud cancer of the esophagus. Kung nakadungog na mo ng cancer of the esophagus, una agyanan sa pagkaon nga mag-cancer na siya. Kadaghanan din ako mag-opera may galaki. Ang akong experience mabuhi lagi ang pasyente mga 2 ka tuig pag humana likatag na ang cancer. Urag paminaw nimo useless gud ang imong itrabaho ba kay di man nimo ma-prolong ang kinabuhi sa tao. Ang purpose gid sa surgery nga ma-prolong imong kinabuhi. Dili na ingon nga palliative. So may pasabotan ng palliative may gala. Nga temporary, dili na sa pwede Sa surgery, pag moingon na ang surgeon kani pila ka bulan lang ka. Musugot ka o dili ka musugot. Kung gusto nimo nga mo taas-taas gamay imong kinabuhi, chemo therapy. Kung gusto pag yun mo taas-taas pag yun, cobalt, radiotherapy. Ana na siya nay. Wala gina siya ingon nga atik ng istorya Pag ingon nga cancer of the prostate, pag buingon siya nga operasyon ganinoy, ngano man. Kaya ang operasyon niya may kala mo na yung magkuha sa bulki sa kadakuan sa cancer. Pero wala na siya naka-sure nga makuha niya tanan. Kaya ang cancer may gala, sa 1 day pa lang siya, nagkatag-katag na siya sa tibuok lawas. Abi ba ninyo, cyst lang na, ordinaryo cyst, unya, nahimong cancer,
Mali mo. Pagsugod na nga, nagsis na siya, pagsugod og cancer gina siya, dili kaingon nga, ay gilabtan man ko sa doktor, mao na siyang na-cancer, atek niyo. Ha? Taka naman mong istorya eh. Wala. Sige ko kadugit. Hantod na. How many years na ko sa doktor sa kanginan? Nagsugod ko 2004. Kapag ko maduguan na ba? Ay, gibiopsy mong gudok. Mao nang nidako. Nahimong cancer. Taka lang ka eh. Wala may nga na. Cancer na siya pagsugod. Mao na, ayaw mo pagpataka o istorya sa mga iyong silingan. Ayaw na pahilabti kay mahimo ng cancer. Ay, dahi. Eskwela sa. Ayaw mo pag-istorya o istoryang gabok. Kaya kana siya, ha? Muna makadaot sa precious abaka. Ha? Pati po sa precious mangga ba? Ha? Puro istoryang gabok. Dili mao. Muna siya nga, karon gani, ha? Halos tanan sektor sa gynecology, ang kanay specialty sa gynecology, muna sila, sigila sila breast cancer awareness. Halos every year. Na po yung mga lecture, puro nga na breast cancer. Pagstoryahan, breast cancer. Pero, makakita pa ko mga pasyente nga stage 4, terminal stage. Kung asa man dahil itong mga laway nga gihurot sa mga doktor, mag-istorya na, pati sa barangay center, nga ganay mag-istorya na dito. Kano man yung dili man yung may bawaan? Kay, na magkinaiya sa Pinoy, nga mag-istorya di mao. Ha? Mag-istorya di mao. Ay nagpilabti kay pag-biopsy ana, may mong cancer. Asa mo nakakuha na yung taon, mga manang, mo ng eskwela sa University of Piapi? Santa Cruz Digos. Oh. Kana pong makadismaya, ganit kana makadismaya. Nagoy pasyente atong Huwebes man siguro ito may gala. Ingon siya nga, hubakon ko dok. Ingon ko nga, niyato kag doktor nang. Ingon siya nga, wala. Kaya ang among silingan, gingnan man ko nga, hubakon daw ko. Nihilom ko may gala kay dili doktor, nag-advise nga hubakon. Di ang katong pasyente kay minaw lang man bisag kinsa, di man madtog konsultag doktor, nagsigig inom og salbutamol. Panghubak man na, di ba? Oh. Sige siya inom ni abot na lang siya 2 ka tuig may gala. Sige siya inom og salbutamol kung maglisod sa ginawa. Di gihalugog na ko iyang kuan iyang history. Kinsa hubakon sa inyong pamilya day? Wala. Kinsa hubakon sa imong mga anak? Wala. Sa mga igsoon, wala. Wala hubakon. Di minus 20 na to. Kaya ang hubak hereditary. Gikan gyud sa inyong mga tiyo, lulo, lula. Wala siyang hubak yun. Wala na ingon nga mutubo lang ng hubak. Ha? Dili oy. Dili gyud. Na apoy environmental pero lain po na siya. Dili na siya hubak, COPD na siya. So, sa classification pa lang sa sakit may kala sa diagnosis. Wala nang udaan ba? So, pag humanan ko sa iyang family history nga negative, tanan ako siya. Day, kung sa ilisod pag ginawa, pasulod ang hangin o pagpagawas sa hangin. Kabalo ba mo kung sa itubag may gala nga dibagting ako dalunggan may gala. Lisod kay isulod hangin sa akong baga do. Oh? Pero sa pagka bakon. O maglihok-lihok ko do kung daghang kay ko himuon. Maglisod na ko ginawa na. Santa Cruz Digos. Dili man ni baga ni mo day. Ha? Dili ni baga ni mo kasing-kasing ni problema ha. Bawa pa ko kay examen ha. Wala pa ko kay examen sa iya. Ay katulungan ko pangutana sa may gala. Unsay epekto sa salbutamol kay ingon man siya nga nagainom sa salbutamol. So, unsay epekto sa salbutamol kung mainom ka?
Gaan akong ginawa gamay do. Di, kung ikaw, dili ka expert, dili ka doktor nga maayo pagka, wala na mayabas sa iyang pagka-medical student. Siyempre, dagang kayo mayabas di ba nga, mapasalang, pasangawa, di, pag-abot dito sa pasyente, pasang diagnosis rapod. Pag-ingon niya na, may galay ko nga, kumbisado yun ko kayo nga, kasing-kasing ni ba? So, ako nitingog sa iya. Ito day. Igda diya ba kay ako kang examino. Gi-examine ako gikan sa ilong baba, tutulan tanan sa baga, kasing-kasing pati patatian wa gitan-aw nako. Kay kani mga lugar ra may hala. Kaning tiyan, mabutod na imong tiyan. Magdisod ka ginawa ba? Di pasangin lang nimo. Hubak. See? Mao lagi ni siya akong ginaingon sa inyo sa doktor sa kahanginan nga lisod magdoktor mang. Titik yung lisod ra magdoktor niya ego ra kasultian sa imong silingan nga ay hubak na. Pagka lami ka itali sa ang ipon sa Carabao ba. Nga ipaguyod dato sa Carabao. Pero nga na ganyan nga mga tao. Sustilan. Usahay lagi di naman ko masukurong katiguang naman ko. Sagdan ako. So, moto, ko day, dili man na siya hubak day. Gusto ka o ka ng laboratory? Pulmonary function test 7,000 yung gasto. Kung gusto nyo ka yun, pero sa stethoscope lang ako, daan. Ingon ko dili, yung ka, ba? Na problema imong kasing-kasing. Nag-abnormal ang bomba sa iyong kasing-kasing. Una maglisod ka ginawa kung trabaho ka. Okay. Gasimag ang mata sa pasyente day. Mo na ma-realize ninyo may galay ko mag-istorya ko sa inyo. Diretso. Wala iyo nga. Klaro man gina na mga atik gani nga mamaligya tambal. Sos. In town Santa Cruz Degums malibang manguros. Pagka. So ginan na ako siya nga kasing-kasing imong problema nang ba? Nya bata pa kayo. Magnang man ko basig pag 40 ang edad, magdang ko, kinasanay naman akong baba ng mga manong. Pero, layo, tiguwang na kayo ko sa ila, pero bata pa lang ko tanaw. Kapila ng kuha na, may galay. Pila edad ni mo, Dok? 68. Atik ni mo, Dok, nga ako gani nga 56, tiguwang ko man ko tanaw sa imo. Dili man ka gwapo. Mao na lang. Dili jud ka maingon sa ako nga ginaatik-atik ka kay putian ta man kag tinuod. Pero sa atong nabay pasyente, dagali kay istorya na ko sa imo ba, mabuton ta anig siyam-siyam. Nabay pasyente nga niitom na ang iyang kumagko. Ikaw nang, anong? Kani imong kumagko ba? Niitom ni siya, dili di tungod sa diabetes. Isimag ang matas, tigulang. Ingon man daw mong silingan nga, diabetes daw ni Dok. Ang diabetes man ka nanumong mga imong sugar. Wala man yung kasukan na diabetic. Nga nung itom na siya. Kay daghan lain nga sakit makaitom sa imong kumagko. Nya kay, naminaw siguro sa radyo ang silingan, ang kumpare, kadungog lang siguro, kadali, diabetic na. Di, pag-ingon ang kunong. Kani siya, Burger's disease na ba? Sos. Ang yung una-una, Jollibee. Burger's disease. Ay, in town, Santa Cruz. Iko, eskwela sa galagay mo medical school bago mo makasabot sa akong ginaistorya. So, ingani mga igala. Ang diagnosis, ang pag-abot sa diagnosis, dagang kayo imong unaw-naon. Bago ka mahatag og tambal. Mo bitaw ng sige jugog ko na ba? Sige jugog atake ng kanang telemedicine. Nga naman. Saan mo pagka-diagnose nga dili man imong pangutan-untanan? Unsay sakit nimo day? Mutubag pod mo. Sakit akong ulo tagaan na kag paracetamol. Di ka ni kakwaon ng imong history ba?
Wala. Kay magdali lang muna sila tubag sa imo. Nya, pila ka 500, 600, napay 1,000, no? Dili man siya worth na inyong gibayaran. Karon, ang una ginakong mensahe karon buntaga may gala. Ayaw magtuo-tuo. Mas daghan kayo ang pasyente karon nga komplikasyon sa mga inyo gipag-inom. Mas daghan kaysa katong tinuod nga sakit. Kung makikita ko isa ka gatos nga pasyente may gala. Siguro na is mga 70 ka buok komplikasyon sa inyong ipang-inom. Nga ginadili. Ay, dili man guni pagkaulong si mama kay tungod kay high blood, diabetic, arthritis, na sakit kasing-kasing, anak. Takala mamuday. Kanang iyang pagkaon, ever since sa gamay pa siya, ginakaon na niya. Karon pugnan ninyo nga ang tigulang nga lawas sa tao, kinanglang din siya o repair. Sa una, sa bata pa, naga-produce. Karon tigulang na, naga-repair. Mas daghan ang kinahanglan nga protina o mga pagkaon nga tigulang na mo kay ang repair sa atong lawas nagadepende na siya kung mabuhi pa ka o dili. Dako kay na siya diferensya kung makasabot mo may gala. So kanang ayaw mo kaon na ni, kadaghan mga una na nga buhi pa. Ay katong wala gipakaon, gi-dialysis na. Tinuod na may gala. Sa una, pila ang kabok dialysis machine diri sa Davao. Pisos. Tulo man siguro, upat. Karon pila? There are 3,000 dialysis machine diri sa Davao, kulang pa. Tagpila ka oras ka makulat bago ka ma-dialysis. Ano na niyo ba? Sa una, isa kabuok ang nephrologist sa Davao. Isa kabuok. Si Dr. Ramos na. Way lain. Karon pila kabuok. Sus, pila na ka na sila kabuok ba? Di makup up ang pasyente kay daghang kayo kidney failure. Nga naman. Magbuot-buot ng mag-inom. Tambal. Magbuot-buot mo. Dahil sa kung sa i-suggest kumpare sa silingan, sa radyo, ang inom mo ninyo. Daghang kayo kung kung sa inyo ba? Rasa ng vitamin C. Kinsa gaingon ninyo nga inom muna ninyo yung tagduha, tagtulo para protection sa COVID. Pastilan, lami kayo mo bunalan og 2x2 ba? Wala man na, di na tinuod. Di daw para dilisip unon. Wa mo kiyawi. Ang vitamin C, mukos na siya hyperacidity, at the same time, magbinhod imong mga kamot. Manginom og B-complex. Kunya kaning B-complex may gala kay ikaw naman na siya mo hatag lang og tabang sa ugat. Wala na siya nag-ayo. Ang atong ugat may gala, ang atong nerve, na siya covering. Ang kanang covering niya, made of cholesterol. Sa tanaan ba ninyo nga ang 1612, tabang anak, dili. Ang inyong gikaon nga tambok, sus, daghan lagi ko mga istorya. Di lang ko mahuman kung ako magsige kong yaw ko kay ngani. Wag yun. Wala gyud gihapon. Kutlong na lang nato ni atong akong yaw-yaw may gala kay. Dili na ka-advertise ang DXUM si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. 0955-980-5994. Lalaki, 53-year-old, unsay tambal o vitamins sa hanap ang mata, tata o tagom. In taon dong, ang paghanap sa mata, daghang kayong rason po. Cataract, retinal detachment, basta daghang yung kaya yun. Dili na siya makaya o kanang tambal o tabletas. Wala na siya. Patanaw sa doktor, ophthalmologist, 0955-980-95994, BP 112/72, pwede undangan ang losartan, 100 mg tataw tagom. Undangan ganun niya ang imong losartan,
nga imong pang high blood, magpakuha kag blood pressure every day. Kaya ka na siya, temporary na siya ubos. Temporary lang na siya ubos. Pagka umana, makalit na po na sigsaka. Kaya nga no, ang tableta sa pang high blood, dili makakuha sa sakit nga high blood. Gipababa lang na siya. Kaya wa patay tabletas nga makapaayo, parehas antibiotic, nga makapaayo. Sa high blood, wala pa. Kaya ang rason sa pag-high blood ng mga manang, dili tungod na sa umbang mga rason, kundili ang agianan sa inyong dugo, gamay na lang. Nabulit na o daghang kayong debris sa kolesterol. Maingon mo nga, ni baba lagi akong diastolic, dok. Ibaba, di na ako inom mo ng tambal, dili gihapon. Kay daghang kayong factors na gikan sa imong kasing-kasing, paingon dito sa imong mga kaugatan. So, ayaw mo pag-expect nga, ni baba na inyong blood pressure, unya, undang mo na? Mali. Di na siya mao. I-monitor na siya, pero kaya mo kalit ang gigsaka, pag kalit niyang saka, stop. Ulahira ang pagbasol, 0995-620-5182. Nahiwi, ba, mata, dili, makakayong o parong, nakapacheck up sa doktor, ingon, Bell's palsy, wala daw tambal, gitagaan lang ko og patulo sa mata, o vitamin sa nerve, 1612, kung sa'y tambal na ni dok. Kung Bell's palsy yun na siya, tinuod tong imong doktor. Walay tambal na siya. Ang kadaghanan sa akong makita yung ana, mahulat lang yung kagyod. Kaya kada siya nga sakit, di na mo masabtan. Ang among ginahimo nga para mabalik-balik gamay ang muscle dire, ipanguya mo bubble gum, way undang 24/7. Sige nguya, sige nguya, sige nguya. Kaya kana siya, basi pa, maka-stimulate sa imong kaugatan paingon dire sa facial nerve. Nga mag-ingana mo na siya. Ambot lang. Kay wala pa'y rason yun. Hamtod karong pila naka centuries na himo na siya nga diagnosis pero wala pa'y tambal. Bell's palsy. Kung makatilawan mo ana, expect yun mo nga dili gyud siya maayo. 0926-423-1611 mangayo kog advice kung asa unsaon nako pagpa-check up kay Dr. Kagapi, di man to kas clinic lang. Akong clinic na sa Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. Dili na kinahanglan og swab. Examinon lang mo sa triads, tanawan mo kung na-expose ba mo og COVID. Diretso na mo sa akong clinic, tawagon mo. Dili ingon nga magpaano mo sa sulod. Dili pwede. Kay nag-screen po kay basig kami maigo sa COVID po. 0948-233-7003. Lalaki, 41-year-old. Dili ko ka lasa og simot, 4 months na. Nagsugod adtong gikalentura ko. Unsa mani niya dok og unsay tambal. Pa-check up ka. Kay abi ninyo 5 ka adlaw, isa ka semana lang ang COVID, dili. Ngay uban dugay kay siya mong gawas. Pero naguna lang to ang dili kasimot o dili siya kakuan, dili kalasa. Daghang kayang sakit ingana nang, dili lang ang COVID lang So check up yun. 0948-161-1319. 23-year-old, ubo, walay plema, unsay tambal, dili ba makadaot sa atay ang food supplement makadaot. Ang imong ubo na ay rason lain dong, rason lain dong, dili na tungod ka na kay pneumonia, na kay lain problema, basig na ay lain nga karason nga nung ubo ka. Isa na ang sinusitis. 0910-251-1837-75, babae na ako'y likos atong katapusan sa March. Mayo na ang samad pero hangtod karon nagbalik-balik sakit mag 6 month na karon September 29. Unsang tambal tumaron para mawala gyud ang sakit. Ang likos lang dili lang kay dito sa panit. Apil pa ng kaugatan nimo sa ilalom sa imong panit. Muna gitawag herpes zoster kay ang imong mga nerves ikaon sa virus. Unta to, itong pagka nigawas na siya nga natoy mga putik-putlik dito sa imong panit, gipainom na yung antiviral.
Kung wala ka tagay ana sa doktor, ang katong virus nga nakasulod sa imong lawas, dili mamatay. Mukatag pa to siya sa ilalom hantod nga maapil na ang iyang sentro nga ugat dito sa likod. Unta to, gitagaan ka og antiviral. Ang isa sa mga antiviral nga maayo gid diha is Valacyclovir. Valacyclovir. Isulat na. Valacyclovir. 500 milligrams Valacyclovir. Imo isulat, ihatag sa doktor kadi man gyud katagaan na nagreseta. Adi katagaan na sa butika kay kuha na siya. Kinahanglan reseta gyud sa doktor. Valacyclovir. Ang iyang brand name Valtrex. Inom muna siya na pulo ka adlaw 3 times a day. Kung alam-alam ang imong pag-inom, dili na siya mapatay ang kagaw, ang virus. Napulo gyud ka adlaw. So mao na importante nga kung kaya nimo paliton ang tanan, sugod. Kung di na nimo kaya, ayaw lang sugdi kay sayang. Kay tag 300 plus ang isa ka tabletas 3 times a day pag inom mo. So karon, kay nahuman naman tong puntik sa imong panit. Ang katon na lang nerve nimo, ang nerve na lang atong ayuhon dito. Tama to nga itagaan ka 1612, ikaw ba to? Kaya ama to nag-inom ka 1612, kay mura na siya maka-recover ang nerve, ang ugat dito nga naigo sa virus, pero ulahin na kay 0935-406-8220. Female 63-year-old, sipon 1 year nang kapin sa left side, naapod tinaaw unsay tambal pis dok. Kani siya sinusitis ni day? Sinusitis ni kinahanglan gini siya og kanang tanaw ng imong sinuses kung puno ba o mangitag paagi nga masuyop tong plema diri sa sinuses nimo. Dili ni siya ordinary sipon. 0946-758-3074. Kalintura, bana, sakit daw iyang batang o mga paa, padulong sa tuhod. Unsay angay nako nga paliton para niya. Arthritis man siguro ni day, pero kinahanglan siya i-determine kung anong batang man, dili man mga bukog, mga joints, anong di man joints. Unod man imong ginasulti 0946-826-2555, magpalista ni patient mahinay, complain, sakit tiyan, bag-o ra gi-operahan ang appendicitis, mag 1 month na karon na September 19. Sige gyapon sakit tiyan, gibalik namo sa hospital sa mga opera na confined na sadmi og 1 week pero wala may gihapoy nawala sakit. Mao magpa-check up mi sa imo. Thanks. Ingani day. Dili gyud ko nag-entertain o magpalista daan. Kapila na may malugdaan na ba kay gilista mo, di mo mangabot. Katong hulat na mo, matangkong sa klinik, kay wag man mo nangabot. So, first come, first serve. Pag abot ninyo sa klinik, ayaw naman ko palista. Kung gusto mo mga sayo mo makauli, alas 7, kung ikan alas 6. Napa ko yung mga pasyente gikan sa Agusan del Sur, sa Trento, dito sa uban gani mga bukid doon pagikan. In town, alas 5 pa lang na sa klinik. So, ingana na, dili walay lista-lista. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning, Doc. Morning, say ato day. Kanang, high risk daw ang sa COVID ang kanang magkaon ng baboy ug baka, meat. Isa nagstorya na maling kanang tag-iyas palengke, isdaan. Nakadog lang to, Doc, oy. O lagi, ang isdaan siguro na baligya ang isda kay hinay kayang baligya sa isda ron. Ang karneng baka ug baboy pating mahala. So, asa man dili na ay. tinuod. Wala na tinuod na. Pana siya istoryang gabok. So, pwede pa dahil ka na magkaon baboy ug baka. Aron magwapa pa kag samot.
Nanapod ka pa. Sige. Salamat. 0963-836-8029. Lalaki, 71, Panabo. Unsang tabletas makapahuyos sa almoranas. Wala na. Naghubag. Wala po. Ointment ang kung ginagamit, anak. Kung mahalan mo sa ointment, ice. Gamayon ang ice. Ura yung kadakulang sa lapis. Isuk-suk dito. Hiyos ginang imong almoranas ba? Ha? Bantayan lang yun nga dili ka malibang ugahi. Ha? Base po na imong tayo kapag truso. Disgrasya. 0910-222. Ang ointment ay fakto. 0910-222-2829. 76-year-old Tony Mara Kanukutan Tagom. Bugan ilalom sa ilong. 4 kadlaw na ni tubag. Unsay tambal. Mga antibiotic ka dahil. Anoy? Kung nihubag yun na siya ng sakit gunitan, nag-infection na siya. Ano siya infection dito sa sulod? 0909-551-5379. 68-year-old babae. Ngol-ngol batiis, dili katulog. Usahay, murag na ay mutusok sa lapalapa. Ayay. Ang kaning kuanin niya ay, kaning imong ugat nga sa likod, ha? Ang ugat nga na sa likod, naipit na sa imong spinal column. So, muna siyang itawag og sciatica kay ang nerve, naipit. So, kinahanglan din na siya og MRI para may bawaan kung unsa ka grabe ang pagkaipit sa nerve. Kung dili kay siya disikuan, pwede mo na sa hilot-hiloton. In English, sino ng hilot? In English. Ayaw itong Bisaya. Kaya na Bisaya, ego naman sa unod na siya. Ang in English, ang giingon ko is chiropractor o chiropractic medicine. Kung wa mo kailangan ng chiropractic medicine, pag ulang diri sa Pilipinas, wa pa abot og 10 years. 0910-306-1248, 61-year-old Digos, diabetic ko, ngano usahay malipong og naay gana mong kaon o walay gana mong kaon, tabangi kudok. Ingani ni siya lang, day. Ang diabetic yun, mawala yun imong lasa. Mamili yun kag pagkaon. Ang pag-control sa diabetes mo na kuan diya, yawe sa pag-ayo sa imong lasa. Dili siya kayo babaon ang imong sugar, dili po siya pasagdan nga mosaka. Kay kung imo siya nga naon, daghan kay komplikasyon. Daghan yo kay komplikasyon. Diya ka mapayat o madawat ang imong kidney. 0916-140-5556 na ay bukol sa dughan nagasakit nagyud. Gusto may magpa-check up kay Dr. Kagapi. Unsang schedule anha mi clinic? Please reply. Maluoy ka, ma'am. Ang clinic Monday to Friday. Magsugod siya alas 7. Palista na mo. Pero abot ko mga alas 8, alas 8:30, mabot ka na kay mag-rounds mo ko sa ospital, mga gala. So, sayo mo. Ayaw paghulat nga maabot ko. Pag muhulat mo nga maabot ko, ayaw mo madto sa clinic, ay wala, tangkong na mo. Ugma na mo na ako makita. So, sayo, para makita kayo, buntag lang diya akong clinic. Karon nga na ay COVID. 0918-369-9075. Dok, asa ta kapalit anang gadget para sa pulso. Naidaghan sa kuha na naday, butika. Daghan kayo na, mauligya na sila na, oximeter ang tawag na. Pero sigurado yun na siya nga wala sa hardware. 0919-3803-4907 sa kanpod, sa palengke, wala. Female, 75, naakot katol-katol, batiis og tiil, sobra ka katol. Itom-itom ang ulat, walay giinom, gihaplasan lang og lana. Salamat. Kung namoy iro, namoy iring, namoy daghang ilaga sa inyo, pinaaka ni sa pinaaka ni pulgas. So, kinahanglan nga mo, ito kag doktor, unya, ingon ni mga, ingon doktor kagabi, basig pulgas siguro ni, 0926-585-4627, female, 58, na ay katol-tiil, usay sa party sa glawas. Kung gabi lang, normal, FBS, na ay ginainom, antidepressant o pang panic attack.
reseta sa psychiatrist unsay pud nga ang lagong ko unsang cause ani dok. Daghang kay rason ani day. Kinahanglan gyud ako ma-check up ka. Dili ni sa pwede ka ng yano-yanoho na to kay ang katog-katog ra ba isa na sa sinyales sa mga sakit sa kidney, sa atay, sa immune system, ha? Correct yun na siya, tanawag yun na asang gikan, kanang lagom-lagom, i-sure yun na siya yung asa gikan. 0948-832-1437, 35 years old, nagluwa og dugo, nag-submit og sputum negative. Man, dok, unsa ni? Lalaki, Catalunan Grande. Ang luwa sa dugo dong, dili kay TB lang. Ang focus sa barangay center, TB. So, ang ubang problema day. Kasi problema, daghang kay problema nga kaluwa ng dugo. Bronchiectasis. Unsa man ang kabawaan ng bronchiectasis? Ha? Nabungkag ang ugat sa imong baga. Unsay rason? Sigarilyo. Taas sa imong blood pressure. Ha? Niubo kag kusog. Naa kay problema nga COPD. Hubak, daghang kayo. Daghang yung kayo nga nang magluwak ang dugo, dili lang kay TB. So, importante nga ma-examine kung asa gikan ang dugo. Hello, Doc. Wala na. 0955-509-5416. 20-year-old female. Unsay ang may itambal sa PCOS. 1 year na ko kapin. Sani? Gidugo. Wala, gidugo. Salamat. Ingani ni day. Kung tambok ka, PCOS na ka, naagipanghatag sa gynecologist, di ko kabalo. Sila lang, ato yung ka, konsulta yung ka gynecologist, kung PCOS ka, kay isa po na siya sa rason nga nung na-accompanying diabetes. At the same time, nailaing sakit. So, kinalang yung ka-examinon sa gynecologist. 0938-193-0165, babae, 52-year-old, FBS 71, hemoglobin 5.6, glycosylated diabetes bakudok. Take ko metformin para sa asaning hydrochlorothiazide. Diabetic ka day. 7.1 ako ka pero borderline. So kung imong edad 52, i-try og diet. Ang pasabot ana wala sugar gyud. Wala sugar. Pag kuman ana pero mubo kay mong hemoglobin 5.6 tinuod ba ka ni? Ha? Kaya kung 5.6 ni, anemic ka kayo, kinahanglan yung kadugangan ng dugo. Unya, inom-inom lang kang metformin. Ha? Ambot lang, anong kisa may naghatag ni mo ng metformin. Para asa ng hydrochlorothiazide, para pahihion ka. Anong kitagaan mo kag hydrochlorothiazide? Mo na ipangutanan. Ang inyong doktor nga mangutan ninyo, nga ano mga tagaan mo ko niyo ani do? Para unsa man siya? Always na ninyo ipangutana sa inyong doktor, right? Ha? Di mo mahawa sa atubang sa doktor kung dili mo mangutana magsukit-sukit sa inyong mga tambal. Ha? Kisa man. Kadaganan sa iyo, ang sekretary pangutanon ba? Nabuang na. Ha? 0935-655. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello, sir? Say ato day. Hello? Hello. Live sa radyo. Unsay kinahanglan? Hello, kanang 73 isa sa kubawang ng lalaki. Unya, Nakoy, sakit mong ihikot ba? Sakit kayo mong ihikot? Tututol ang ihikot? Sa ikon, ano ito? dili mo gawas dayon. Yung gawas man, nagawag din ko. Ihikot ako. Dako gyud na imong prostate noy. Kinahanglan ipatanaw ng doktor kay daghan di rason nga mo dako ang prostate, di lang kay tungod sa pagkatigulang kundi dili pati pod sa cancer. So kinahanglan gyud ka magpatanaw kag doktor kay ultrasound ka. Okay ra? Isa pa daw, napa. Kanang, sa kumpos undok ba sa kilid, ito o katulad na, katuong na kilid, nga ni Borot. Sa panit ra siguro na noy. Ipatanaw lang po na, i-appeal po na dito konsulta. Okay, daghan mang burot oy. Basig ibuyagan ka ba?
Halimbawa, Dok, yan, minupagpunta sa imo, sila ako pa ng sa may paagi na, Dok. Musuhod lang gagawin. Magpa-triage lang ka, magpa-check up bago ka musuhod. Pero ayaw, adto dito sa clinic nga alas 11 na. Kaya natangkong ka. Sayog yun. Oh. Okay? May swab test. Ha? May swab test. So, toxic. Dito swab test na, Dok. Wala swab. Wala na swab. Diretso na. I-triage lang ka. Okay? Kung manami ko sa imo hatong uliya, ito ko ka. Oh! Kung pwede ganing alas 6 pas buntag na nagas clinic. Mau ba? Oh, sige. Ang address na, Dok, kung sa address niya, manami kami manaog. UM Multitest, Ponciano Reyes Street, sa Ponciano. DXUM Naog. Tapos, pasunod ka sa entrance sa UM Multitest Diagnostic Center. Okay? Asa na? Sa Davao City na ha? Wala dyan, Jinsan? Basig mangita ka sa ako, Jinsan. Narabay nangita sa ako sa bunturan po. Patay kang bata ka. Okay, Noy? Sige, okay, Dok. Salamat, Sige. Dok. 0935-655-0253. Maayong buntag, Dok. Gwapo. Okay lang ba mo inom, always inom Niyosep hangtod mawala ang sipon? Diliin taon dong. Makataas biya blood pressure ang Niyosep. Makapalpitate. Makapakusog sa kasing-kasing mukuan, mudagan, urag kabayo. Dili na siya pwede himuo rin yung kuan. Biologic 0930-616-1547, 22-year-old babae, mukalit sakit dughan. Maglitsod ginawa. Kalit magpapalpitate, kasing-kasing. Kung madugay, maminhod, duha ka kamot, og tiil, pati baba, na operahan thyroid last 2019, naaba kaha, kung sakit sa kasing-kasing. Dahil, kung gitanggal tanan imong thyroid, gitanggal tanan, kinanglan na yung kay maintenance sa thyroxine. Kung wa ka kadungog sa thyroxine, balik dito sa nag-opera ni mo dahil. Kulang ang advice sa imo. So, kung gitanggal tanan, kung half lang, magiging problema. Ay deficiency sa thyroid hormone, thyroxine. So, kana siya, kinanang ginag-supplement. Okay, supposed to be, i-advise na sa imong doktor pag mag-opera. So, ingani may gala. Giuna gyud ako basa ang mga text kay usahay sa kasimana na ba. Natangkong na mga text kay usahay dili na ako mabasa sa kadaghan ba. So giuna gyud ako kun wala kay ko ni dawat og mga phone calls kay wala lagi makakonsum og pila ka minutos samantalang text paspasan ako basa okay ra man. So ingani may gala paminaw gyud mo kada adlaw. Kay way atikay ni istorya rin ni Dr. kagabi ba sa doktor sa Kahangin. Way atikay. Kuan gyud. Diretso. Wala gyud ingon nga namaligya ko tambal Santa Cruz Digos. Kamu na lang ana bahala na publiko. Si Dr. kagabi ni sa doktor sa Kahanginan.